kababaeng senior citizen ang patay samtang 5 ang angol dihang nagkarambola ang tulo ka mga sakyanan sa Upper Puerto sa Cagayan de Oro City. Nakaalerto si James Paulo Yap. Pinaspasay ang rescue operation sa mga personahe sa CDRRMO sa mga sakay ni ining usa ka pick-up truck sa Upper Puerto sa Cagayan de Oro City. Pasado alas 3 sa hapon adlong Biyernes nga nalambigit sa karambola sa tulo ka mga sakyanan. Ang mga sakyanan nga nalakip sa karambola mao ang usa ka mixer truck ug L300 van. Migawa sa investigasyon nga nawad ang og kontrol ang driver sa mixer truck. Hinungdan nga gidaro niini ang duha ka kasugat nga sakyanan. Sa pick-up sir, upat sila tanan. Atong duha ka tigulang magtiayon. Si nanay murag nagkuan na ba? Kanang nagtinga na gid siya. Napaboran mo sa kuan sa puntahan kapit. Sumala sa mga residente nga nakakita sa mga insidente, gikan sa ibabaw nga bahin, ang mixer truck ug paingununta sa direksyon sa Cagayan de Oro City. Samtang pasakasab sa direksyon sa Bukidnon, ang pick-up truck ug ang L300 van. Pagabot dinhi sa kurbadahong bahin sa maong dalan, dito na nagsangpok ang tulo ka mga sakyanan. Kami resulta sa pagkamatay sa usa ka senior citizen nga pasahero sa pick-up truck. Gawas sa babaeng senior citizen nga sakay sa pick-up truck, 5 sab ang samdan kung asa tulo sa pick-up ug duha sa L300 van. Wala una mihatag og pahayag ang traffic investigator tungod aduna po kunoy panagsabot ang kumpanya sa mixer truck ug kabanay sa namatay nga pasahero ug driver sa L300 van. Samtang nakakustudiya na sa Puerto Police Station ang driver sa mixer truck. Kauban si Makoy Sempron, James Paulo Yap, 1 Mindanao.